May galiw ako absi sa aman sa tindira sa karinderya. Ako, di ba ako nakuha ng inyong mga mundos nga para di kamayan? Kasangil na yung kukuhan. Ako, naglagot ako kung mauli. Pre! Pre, nga nung nidagan man ka, pre nga. Nga nung nidagan man ka. Di ba, Kapuya pre? gukod. Di ba pre, ikaw man itong amahan sa tindira sa pagkaon sa karinderya. Ako ni pre, oy katong inumdum ka atong kitaan ni mong pista nga, pirte ni mong palpaka, wagit ko kakao noon. So, pirte kapuya. Sus, pirte ni mong palpaka. Laingani niya, kaning akong naong, naparihan ni atong nagukod na ko. So, sige na mong ginukdanay ba? Sus, Oo. sige na mong dinukdanay. Naabot bitaw ko sa US. Naabot ako sa US na may clinic na to. Paritoki na lang ko. Oy, kay dagan kay ko kwarta ko. Halinan ko itong baka ba? Sabi ko, ay, Sus, paritoki ko, pre ba? Ako gisuon na lang itong katong kuan. Katong tao nga ka nang gukod ba para di na tamakudan. oo. Mo na, pre. Mao din wala ko kita nimo. Oh, lagi na, pre. Gisuon ako. Aw, may noong pre. Pre, kung ikaw gina pre, sulti ko no kung sa akong sekreto. Sure, Diyo ka, pre. Wala lagi pre. Pasibad, may bawaan ni sa tanan ni mo sekreto. Bakit? Video. Sige lang pre. Sure Bahala. ka, pre. Kuan lagi, pre. Kanang, kuan, pre ba? Bauha lagi ko. Agawa mo. Sige lang pre, sige lang pre. Kanang, kuan ka, pre ba? Isot ka, pre. Wah! Oo, pre, no? Kung tinuod na pre, tayo ikaw dito. Ako lang ito, pre. Sus, ako lang ito. Sus, katong imong kanang buwan ba? Palpakan ka ba? Ako daw. Ako lagi na. Wala dito ka ka. Ito, nauban lang ka na ako pre. Asa, mao. Sus. Sige lang pre. Sige lang. Pre, oy. Huwag kayo nahibaw ang kananan, pre. O na pre. Uy, akong bahala. Magkakaon kita pre. Nanasan lang imong akong bahala. Adi. Sa una, pre, napas mo ko. Naglaga na lang kung usakat. Sa lang to kung ilaga. Hindi na ko pagkapas mo. Sa una pre. Kay ka, oy. Sa una pre naman. Karon, tininood naman ang ako pre kay Paco na kita nakita. Kita Kaya? ako. Ulaki. Kuya pun sa gutom, pre. Oy. Uy, sus! Mga pre! Oh, Pre. Gano'n lang hika-hika ka ba sa muntiyan? Laro kayo, pre! Gutom ba? Ikaw sa gutom ka? Ano, kay baon ka, pre? Naglingkod ko dito kanina ay nagkabasa ko sa pre! Oh, so! Ilahan na kayo mo! Di ba ako? Kaya ko di ay mag-direktora ni pre. Nay! Wait ah! Makas na! Sige pre. Sige pre. Inasal! Sinugba nga inasal! Sus, gutuma. Pre, gutom kayo. Tako ginamuktiyan. Gutom na, pre, oh. Bata may sunod na yan ha! Napunan ka ba? Ako pre. Nasa white zone ko! Ano, mga ano pa? Oh, sige, sige. Sige, di kita mapas Sana kay kukuha na ng tao. Grabe, pre, nagpangpati na dyan ko. Grabe, naging gutom ako. Ako pre. Kayo. Ang akong gipamati pre. Ang ka puso. Oh, Pre! oh puso mo na pre. Pamating akong ka... 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Sana ba? Kay, Nga naman. ako sa ngito at uyab. Oh, sana ulay, uyab. Sige, pre, basta pre, buhat lang minimo. Gutom pala kita. Sige pre, pagod mo diri mga Ako nag-antos ba mga kuwan ka oras. Mga 80 ka oras. Sana, pre, gamay-gamay lang. 80 ka oras o kuwan ka minuto. Kabinta. Oo. Sige, o sige pre. Sige, pre. Ang halawa. Sige, sige, pre. Sige. Sige, pre. Hoy, sir. Kamo na birthday diri. Asa lapit? Ada teh Kau bawal pemerintah keren Hindi naman. Bawal banggar Pwede lang yung basta na uyab. Amat Hindi pa sa kadira murah sigad na uyab da Nahanglan raba nga naay ignorante pas og social standing Nya, pwede na may manood sir. Nalay sa check up sa Ani ba mo? Gutom gyud ni. Kamu nalay ingon mo oy. Sud. Ako, butangin ko. Ay kani kusog-kusog nagpiyan. Ilom na ako man.
Aking yan magkakay. Ito daw, maglakaw. Sister, ito ba ang nagpantayan ng birthday ka na? Ang mga gwardiya niya, tsaka akong tagaan. Para kaluyan ta, pre. Mo niya itong buhaton. Oh. Pabuta-buta na. Pakita ang duwag yun, magpaputa-puta. Para kaluyan. Oh, sige. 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 Araw ta magkakaon. Sige, sige, pre. Sige, mapit na ta sa balik. Sige, pre. Persin, uy, ako ninyo. Gutom na lagi tayo, sir. Layo kayo may gibalian, sir. Sinanggot ko na. Wala ninyo daray ba? Sakyan lang ito mo motor. Dala. Oh, kasakyan na sila eh. Kamay kayo. Kamu nasaan? Kasilangan. Sila nasaan? Ha? Sakyan, sir. Sige. Hinahinay mo. Ako ka mga, okay na. Sus! Kapaslanan na. Pwede na kong acting-acting dito. Magpabuta-buta, may para kaluyan. Gato na ang tagmotor. Masa pag-break, ano mong huwag? Bahuaton tamo kay balikor pa mo. Sinaron, ako kayo dito nga. Akong hikap-hikap sa mga guard. Sila ka, akong nawa ng hubag ko na. Busog-busog ko na kayo akong nawa. Mura sa gyud ay. Sus. Ito pre sa unta man ni. Ano makakaon ta? Usaon ta mo. Adik. Dito pre, ako'y bahala. Sige. Bahala. Okay. Oh. Guys, okay ka mo pre. Sus, awan, nalipat na lang ko. Lagi, ato ba? Sige. Pero sa... Ay may ato. Balik na itong sakit ang motor. Kunya, sige pre, buwan na lang ko ninyo. Ayun naman tayo nga. Amigo to. Budin Ikaw ba, isa kayo. Dami ako dito na. Awa-awa, nagiging pre. Tino, Tino. Sige mo atang lang taglay. Sige. Ikaya tang Sige, una lang kayo pre. mapalpak ka na. Okay. Una lang kayo pre. Eh, nagugusto ka pa pre. Balik sa mo pre, balik sa mo. Nya unsaon ta ni pre? Ang ayo ani pre, makatangtak sa kilan. Balik ta nito ang tamo kakaon. Pre, atang ta. Ani pre na isa. Ay motor pre, ay motor. Oh, ani pre. Para. Sakay mi. Bus, pasakya mi bus pre. Ikaw, sakay ron. Bus sige na bus. Diyos, why ko ano pasakya mi oy. Tara pre. Batian nyo. Ay, sakay pre. Gutom na pre. Tuma. Pre, Ano mo pre? kamay mo magikuan ning naong na pre. Ha? Ay nalaglangas pre kay kuwang taskas. Kuwang taskas. Sir, inusul na ko kasi ng mga sala, sir. Ha? Nga naman do? Hindi ko kaya maglalak, sir. Mas kita eh. Pre. Pre. Pre, ganun dito pre. Bangun pre, bangun. Bangun pre. Agay pre. Palpaka. Astong sakitan no. Si Mandia itu ka maunguray bagatong. Wawas ako kay bawa to pre. Animal. Pirti pang gutom pirti pang bunog. Ang akong bunog pre, murag 2 kilo naman yung bukol nako. Ako pre, lain na kayo pre. Oh, Gawa na pre. di na magsilbi pre. Maglakaw na lang padung dito. Oh. Birthday pre. Ay, nanta mo sa kay. Duwag ka sa tagusan. Ay, lang ang sura pre. Asa na ka? Ay.
Di maayo to. Paita atong palpaka gyud nato pre. Why pakita ka ka? Tinangapo na oh. Hapit na sa pangadlaw. Apit pa ta mabali pre. Asa na sa kaning kumpare na tong usang una kuno kay gyang. Bot Asa lang. na ka to? Kato na una-una gito kaon pre. Bot. Daw basa ka ito ba? Makakita na nga to. Bot atong pariha ay asa ka to. So, Oy, pre. may kay Tiin na. man. Sus, katugay na mo pinaabot. Grabe pe. Perte pagka Sa. No, kung saan ay hitabo niyo pre? Nay, kani ay perteng palpaka nagkuan mi dito. Wa Pasakay mi man- nes mo to. wa ko Di kay ka kaibaw. maumod ray. Wa ko kay daw magidi ito kamatuhana. Diinan ta mo nga. Ako pre. Balikon ta mo ni baliban pa sa mo. Balikon Wa man ko kay numdum na nimo kang balik. Sa pre. Kuman sa di ko mag-ingon pre. Dihin man na nimo na basa. Nawag man. Ito sa script. Script pre, pero nilis naman to. Ya nganong imo mong apel pre. Nya nagi kay Unsa mo ka pre? Ah, so, kaon na inyo pre. Inasal, naglupod. Nag-ana-ana. Naman. Oh, pinakabot pre. Pinakabot. Kamuta na kag-ana, asa? Ay, Asa? Mao ni diring my birthday set tuma na mo eh. Hello, wala na kayo pagod na matignaw. Onya. Ano tao ang birthday? So, kumuhay. Kapag kami gwapo. Oh, sumbada ko. Kumaga. Gwapo day ka. Oh, magambiragin mo no? Ang sunod-sunod, akong mga kadogo. Ako! Kadogo ko nimo! Bariyatag ko! Blood! Type O! Wa man kay. Diri wa man karo. Wa man sige klaro eh. Di man kadugo nga paliha og dugo. Unsa man Kadugo kay? ba sa man? Igagaw, Oh. igsuon, kaliwat. Ah! Oh. Ako! Igampo me! Sa amat. Saan sana makay? Tara nga dito! Yo! Kuan ba ako na lang. Kuan. Bantay na. Kuya ba kanang So igampo pagka ba? ito ano? Ay sigsaba niya kay ingon niya ako. Hero! Kuan kuya ba kanang igampo ba kanang take pre-over kuya ba? Na igampo take pre-over sa birthday. Aw! Mao ba? Hala! Sige! Sun! Hinay lang ayaw mo pag hinay. Mao gyud! Saman mo oy! Ano mo mo? Kalpaka. Kinay ko na siya, murag nagkiro! Oh. Oh! Kasan? Ikaw na tang ikunit diri. Bitim gani lihuban mo sa hinay. Nakita ang ka-flawless na na. Oh. Mura mo mo gigod. Ay, okay, magkakaroon na ito tantanan! Sige sir. Sa mga pagkaduslog ninyo! Masaylo. Kung pinagan eh, siya magsaba. Pwede mo tayo siyang bata, sir? Ayaw! Ano lang ha, ikaw bata? Ay! Ano na pala akong nagsumabat? Limal mo, nakamata na lang akong anak. Sorry te. Masaylo kami nang. Awa! Nihilak nagmayo! Kapagaw-pagaw pa mo ka na yan. Nano din na? Tinuko. Ako na ba ako? Paano na lang din? Kaya sa bawat atong mga bisita na naibatayan. Naibatayan. Di ko mo sa akong mga lingkuranan nga sa. Mga? Usa? Usa? Ay dala si usa lagi usa. Biha ko, dagay man sa usa. Sige. Ako ay nabalik ko. Kasalan ka ni. Ikasalan mo Makaula, makulo. Mao ni bata mas tuwang. Ay pre. Kuya. Pre. Okay na yun, sakto na ito lingkuranan. Kuya na ni mo pre. Ay. Balik lagi. Paano man tumama ang tinikuranan? Ay gigamit man pre. Aw, Gigamit. usa. Sige, ko nagbalik na ko eh. Aw, Sige. sige. Galit.
Labi na gyud kay ikaon, pirti na gyud gutom kanisang tawhana. Sa una pa gyud pirting palpaka. Pangahano na sa doy. Ang luspa na lang ko sa gutom. Wala di kakaon. Oo, mo kakaon tanan. Na kanang inyong gwardiya diha nga. So pirting istrikto ay nawayon pag gyud kaayo. Yung sa mga pagsaway. Giingnan nga. Pre ako nung tagnaw. Uy, ang gapo. Pati may giingon. Ako ay gwapo pa niya. Bunuan na ko ninyo. Dapat ka magkaon. Asos, asos, churro. Sama ni. Layo ko kamayo. Okay. Kita ni kakaon na kita. Oh, kana mo sa. Dalas. Di na Dikaon, dikaon. Kaon, wa may. Dikaon. Sir, mga unsa ka kalayo ang social distancing, sir? Dapat mga usa ka na pa. Mga Oh, naman mo. Hindi tapak kanon, iwak-iwak. Social distancing ang atong bagay. Motor lalay. Manguli ta pre, pirti naging gutom ah. Pirti na nakong bunuga. Nya, sus kani sa Kusat pre. kauna pa ginapit ti palpaka. Di kita kataon. Dugay na kita. Napay tagiya. Sa kuan mo sa tanin niyo pre. Napay tagiya dito Sa sa balay. tagakaon pre. Sus. Napay tagiya dito sa balay. Sus. Magkabatik-batasan. Unsa to? Kurang mo. Unsa to? Matanagan. Hindi na matabang. Ganong nanagan masanong mo. Bata ni dito dunya. Kamao na dito mo lakaw. Bata na. Bata nang naungaw. Kuan. Magawang pa na papay. Anong nanagan magsad mo? Napakanon magdamo. Unsa ko di ay ko. Mo kay pakan. Pakanon. Ganong nadam sa kagbunal be. Naluwag man to. Ay tuwag sa ito. Sandok di ako dito. Alata na. Aw, unsa. Ala. Pangaon na mo dia. Salamat kayo. Busa. Salamat di bus. Salamat Sige kayo. kay. Maniyo mo na ka di ako dapat ko yaton. Magkakaon na kita ni pre. Aw, boy. Pre, magkakaon na kita pre. Buso. Oy, siguro busog na kita Asa pre. kakaon na ni Dede pre. Sige pre, ako atun sa kusina pre. Kita ra pre bahala aning suka dito. Sige, sige, sige. Sagdan na kadili. Sige na ka mo. Hi guys, shout out day ni Loreline Ovida. Shout out sa DI Eric Jam, Shitka, Eric Sky. Oh guys, please support our YouTube channel Tagbao Bao Finers. Finers. Thanks for watching.